Planong mas pahugtan pa ang monitoring sa Lapu-Lapu City DepEd sa mga eskwelahan. Kininunot sa nag-viral nga video sa kauluhan, diin makita ang pagkulata sa usa ka estudyante sa laing estudyante. Matod sa opisyal sa DepEd, ilang ipaniguro nga walay susamang insidente sa dakbayan. Zero bullying ang gitinguha sa DepEd Lapu-Lapu. Nag-viral miaging semana sa social media ang pagpangbully sa usa ka junior high school. Nahitabo ang pagpangulata sulod sa comfort room, diin nakadugo ang ilong sa mas dakong estudyante. Human sa insidente, lain-laing pagpangulata sa susamang estudyante ang mitumaw sa social media. Ning bag-ulang nasayran nga gidismiss na sa eskwelahan ang maong estudyante. We have activated our guidance counselors to take care of the concerns about bullying, and we also have our junior police and parents brigade who can help us monitor the different activities of our pupils and students.